This project was requested by the members of the council way back in 2018. This is supposed to be constructed. However, due to the pandemic, the budget was being realigned. Then this March, I received again an information from the DPWH that the construction will be postponed. Dili kini mahitabo kung dili pod tungod sa pagpaningkamot sa barangay council, pinaagi sa atoa sa liga ng mga barangay, padong sa atoang Congressman Bobby Pacquiao ug padulong sa atong pinalanggang Senator Manny Pacquiao. I am the one who requested these funds from Senator Manny Pacquiao. Ginagawa lang ito ni Kapitan kasama ang mga kagawad in order to bring in progress and development. As I said, we have to work and join together and cooperate each other. King Solomon says, do not start anything without God. Maunang naata sa sining nga hapon para sa blessing sa sining nga 3-story building. Our Lord will also be recognized and His holy presence in this grand opening and turnover ceremony. And may the Lord bless this barangay hall as our barangay officials will continue its service among the constituent of this barangay. Karong hapuna nakita na gid nato ang ato ang ginahandom. Ako'y nagpasalamat no nga dako sa inyo ha mga residente, labi na kay sa kapitan. I-pray nato unsay kamaayo para sa inyong barangay. Ihatag nato 101% masuportahan. Congratulations! Saludo kaayo ko sa ato ang barangay council sa barangay Buayan, labi na ang ato ang kugihan 24/7 nga magserbisyo. Walay lain ang atong kapitan, Kapitan Rogelio Solis. Ato lang hinumduman kanunay nga kita na adiri gibutang sa katawhan. So ang tao nga nagsalig sa tua atong ibalik pod para sa ilaha nga para sila malipay nga makita nila nga ang barangay council nagkahiusa para sa pagpadayon sa paglambo sa atong pinalanggang barangay Buayan.